Unta mga papang, wala jud ko'y plano nga videohon ning kano senaryo no. Pero matay lami man day kay mga papang ning pipino, dayon na ay itlog maalat din butangan nimo puyap. Sus baling lami mga papang, gapanakla gugos kalami papang lingo-lingo. Inani din sa kalami nga mga pagkaon mga papang no, pipino with maalat dayon na ay uyap gamay. Sus, malimot ko kasi mong pangalan mga papang kadyot, baling lami adjud. Oh, samot nating ululan ron. Sus, nakahuna-huna arap ko ano yung sigida mga papang no, kay gigutom ko ba. Taon po ko gamay, kay gutom na pagkayo. Ang ato ko sa eskwelahan hatod sa gitara sa akong anak kay may practice sila. Una, pagbalik na ako may pipino man na itlog maalat po. Sus, taon na lang ko ba mga papang, ako na lang gibidyo dayon para ma-share po na ako sa inyo habang alami dahil ng pipino. Dayon butangan nimo itlog maalat, dayon piskan gamay nga uyap katong naay karne ba nga gi sagol mga papang. Baling mo tanawa baling lingo na ako mga papang. Daw dili ka bayran ning panahon na mga papang, baling lamia jud sa kaon nako. Nga healthy po ni mga pagkauna mga papang na ay pipino, na ay kamatis. Napag itlog healthy kayo. Kanang uyap slims man na gagmayon ra nato kay basing mataas po ang atong BP ba, ang high blood mga papang ba likay po ta, pero okay ra kay panalagsa man may sige kay murag delikado. Tanawa gyud approve kay kalami kay daw dili na ako ma-explain ang kalami is pagkaon mga papang, perting lami agud kayo. Kung lami ang chicks, mas lami po ning pagkaon ako mga papang, pero mas lami ang chicks kung ikumpara ng mga papang. Dito ra ko mga papang, pero joke only na mga papang ha. Ang ato malingaw ta, makakaon ta og lami nga pagkaon panalagsa, balansi ra gud sa kinabuhi gud. Ay lami na apoy medyo pigado na apoy katong gusto na to nga kanon kay para malingaw pud ta. O luto ta. O eksperimento tag pagkaon ta nga makapabusog nato mga papang. Ana lang na siya mga papang no. Ang importante na enjoy ka sa imong kaon. Dayon relax kay ka, dayon lingaw kay ka. Ana na sa mga papang. Mura man ay lami din na tanaw. Kuan kayo murag clubhouse mga papang, bagi patong-patong ng pipino, kamatis, itlog maalat o kuano kana uyap na murag clubhouse birahan. Lami lagi kayo. Wa na ko no ingon sa papang. Nanon sa man pang, lami kayo? Perting lami ha?